tiguwang na og adunay sakit. Mao kini ang mga rason nga gipresenta ni Attorney Israelito Torreon kung nganong angay nga ipailawom sa hospital arrest si Pastor Apollo Kibuloy. Sa interview sa DZXL RMN Manila, giingon sa abogado nga magsumiti sila og motion for reconsideration human nga gisalikway kasama kung gi-reject sa Pasig Regional Trial Court ang ilang hangyo kon request nga hospital arrest alang kang Pastor Apollo Kibuloy. Mato sa abogado nga ilahang ipasabot sa korte kung nganong kinahanglan nga ipailawom sa hospital arrest ang ilang kliyente or si Pastor Kibuloy. Alaminahon ang nahimong pamahayag pagpasabot ni Attorney Israelito Torreon. Explain po sa korte bakit kinakailangan na ipa-hospital arrest si Pastor Apollo si Kibuloy kasi nga po pabalik-balik na yung kanyang shortness of breath, saka yung intermittent fever niya at yung kasi niya yung ubo niya, grabe pulmonary ailment niya, pneumonia, recurrent bouts of pneumonia, saka yung pulmonary tuberculosis niya ay paulit-ulit na. Isa man og wala nila gikilipay ang desisyon sa korte, nagduo sila nga moabot ra usab ang higayon nga sila paboran sa panahon.